Hello guys, may buntag kita nanda guys. Lano tayo sa babaw guys, magandang haba ng ligo guys. Daghan gid ng ligo guys oh. Daghan na kanu na sa mua guys. Diyan lang diri na lang ni sa ubos. Kanina yung ligo guys diri guys oh. Ibabaw. Ibasog bali sila guys oh. Yung kanina nga ligo na dito. Ay, silang agaw mo na ni. Ay, silang sangay mo na ni. Silang sangay mo ni guys. Silingan na mo guys. Silang agaw na nga ligo. Hala agaw. Tagay-tagay agaw. Nga ligo po mi ba? Nadihaw na. Diyan sa ubos ni. Labo mi diyan sa ubos. Nga ligo po mi. Kaya ko mga igagaw na dito guys oh. Nga ligo po sila guys. Dara guys. Guys, ito gamay gaw. Ligo sila guys oh. Shout out Mikael Miranda. Oh, Mikael rin sini. Shout out Miko boy, Miko boy, shout out Miko. Ito gamay gaw. Follow my page. Yes man. Let's go. Salamat. Kainumin ko dito guys. Ano guys? Beer guys. Sa akong mga kuan diri guys, mga kamiguhan guys. Lagi po na, shout out na. Go. Guys, tekan kami diri guys. Ligo mi guys, tara guys. Minta ko gaw, lagi po ni gaw. Go. Ang gigagaw rin oh. Hi guys. Hello idol. Idol. Hello idol. Yes man. Shout out Miko. Ligo mi diri guys, lingaw kami diri guys. Idol. Idol. Gagaw na yun. Ato man dun. Ako bigyan ko, nangligo po bigyan ko. Oh, ligo po mi. Kaya naman akong isyon sa akong kasawa bagi kag Manila. Nangligo mi diha sa pa. Tama Kasi kayo. nangligo daw sila. Ligo po mi diha. Wala ba kayo mga kamay dyan? Oh, may mga kamay diyan. Go, pulutan. Ha? George. Nyaran. Ano siya gaw rin? Oh, gaw. Ay, na! Siya gaw rin. Gagaw na ko guys. Kita yun mga igagaw din guys. Naligo mi. Mga agaw ba? Mga agaw tanan. Tidak, isa tayo, tidak. Guys. Shout out. Agaw mi. Kasi ubos na. Tarami ako. Naligo ito. Ubos. Dito mi. Kaya naghan naman na kayo din. Naligo. Guys, eating po. Ya, dari sa ko gaw. Okay, go. Go, manok. Thank you for watching guys.